Karong adlaw mao ang ikaunom nga adlaw sa atong nobena, pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga inahan. Ang atong tema mao nga si Maria, ehemplo sa pagkamabinantayon. Sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga dunay duha ka punto nga naglangkob niini. Una, mao ang panahon ni Noah ug ni Lot. Din si Jesus nagpahinumdom kanato. Gipahinumduman kita niining panahon nga kinahanglang magpakabana kita. Atong hatagan o ipunting nato atong kaugalingon sa mga espirituhanong butang. Kay tungod ni adtong panahon nakalimtan sa mga tao ang kaimportante sa Dios. Kay nagpatigbabaw kanila ang kalibutanong kalipay. Nagpuyo sila sa kaulag, sa immoralidad, nga pagpakinabuhi nga mapahitason ug walay pagtahod sa Dios. Mungaw gipahinumduman kita nga ang mensahe sa ebanghelyo nagpahinumdum kanato karon. Sa ikaduhang punto, it is a call to be watchful. Si Jesus nag-awhag kanato sa pagkamabinantayon ug mag-andam sa pag-abot sa anak sa tao. The kingdom of God is at hand. Magpabilin unta kita nga matinud-anon bisan pa man sa taliwala nining kangilad sa kalibutan. Mary's significance in relation to the message of vigilance can be seen through her example. Ang pagkamabinantayon sa atong inahan, una, Mary's obedience and faith. Si Maria inila nga nisunod sa kabubuton in her response to God when she was asked to bear His Son. Her fiat, her yes, ang yes ni Maria, let it be done to me according to your word. It is in Luke chapter 1, verse 38. Nagpadayag sa iyang pagsalig, pagtuo sa kabubuton ug plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Trusting in God's plan. Kita, kang kinsang kabubuton ng atong gituman. Sometimes, nahimo bayatang diktador sa Dios. Lord, gusto ko ani. Lord, unta, kini, mao ni ako mga preference, Lord. Unya ra ba? Ug dili na ihatag sa Dios, mangluod, di na mo simba. Unsa may kapuslanan sa kong pagsimba-simba, nga bisan sa akong gipangayo, wala man niya dungga. Nahimo bayatang diktador sa Dios. Ang atong kabubuton way atong gustong matuman sa atong kinabuhi. Mao nga gipahinumduman kita labi na niining tema nato karon ining ikaunom nga adlaw sa atong nobinaryo. Trusting in God's plan. Mary's unwavering faith and surrender to God's will serve as an example of vigilance and obedience to God's call. Mary's fiat or her yes is an act of faith
unta diha sa atong pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo, diha sa atong pagkomunyon. By saying yes must be our act of faith. Sometimes, igdawat na lawas ni Kristo, thank you, Padre. Our yes, meaning our act of faith, tungod kay pagdawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo, nagtuo kita nga si Kristo mismo ang atong gidawat, ang iyang presensya diha sa Eucharistia. Sama unta kita kang Maria, nagsalig sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, her role as the mother of Jesus. As the mother of Jesus, Mary played a crucial role in nurturing and caring for the Son of God. Sa atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Regla, nagpabilin nga matinud-anon, mapaubsanon, ug masaligon sa pagtuman sa iyang langitnon nga bukasyon. The motherhood of Mary. Lain-lain man tagbukasyon, ako gitawag sa pagkapari, kisa may nagtuo, nga ang usa ka basurero kaniadto, iya din tawgon nga mag-alagad sa simbahan. Sa panahon nga niingon akong mama, dong, ati man na ang imong mga igsuon. Pero bisan sa among kawadon, nagpabilin nga sa akong kalisod sa pagpamasura, nakaingon ko sa kong ugalingon nga maningkamot ko pag-eskwela. Tungod kay dili ko gusto, nga ako ang nahiaguman, akong na-experience, nga bisan sa pagkaon, sa mga sa pagkaon nga gilabay sa basura, aron lang masudlan ang akong tiyan. Dili ko gusto nga mahiaguman sa akong mga igsuon. Sa akong kalisod, unta, mo eskwela ko, mong naningkamot ko, nga diha sa akong kita sa basura, mao'y makasustain ka nako, ug makagraduate, ug makatrabaho ko, aron maalagaran pud nako ang akong mga igsuon, ang akong pamilya. The motherhood of Mary. Bisan pa sa mga pagsuway, sa kasakit nga nagsudong sa iyang anak nga nagbitay ni adtong krus, apan nagpabilin si Maria. Kita sa atong kaugalingon, sa atong mga problema nga nahiaguman sa kinabuhi, sa atong kalisod, sometimes mukumplain ra bagyud ta. Nga diha sa atong pagkumplain, ato makaingon ta, natutulog pa ang Dios. Nga diha sa atong kalisod, labi na diha sa pagsuway sa sakit, makaingon tang gibiyaan ko sa Ginoo. Kung atong sudungon ng atong kaugalingon, tupad ni Maria, digto ubos sa krus. Dili mahubit ang kasakit nga iyahang gihambin. Ikaw nga nagtanaw sa imong anak, labi na nga inosente, gipusil. Labi na sa panahon karon, nga nagtanaw ka sa imong anak, nga gi-rape. Labi na nga ikaw naghandom sa imong dughan sa kasakit, kay bisan pa bisag unsaon pa nimo pag-istorya ang imong anak, dili gyud mamati. Nagbuhat gyud sa iyang gusto nga angay buhaton, nga bisan pa man ikadaot sa iyang kaugalingon. Kining tanan, ang kasakit ni Maria,
It is a redemptive sacrifice nga sa ihang pagpadayon sa pagpabili niya ng krus, unta kita nga naghambin sa problema nato sa atong kinabuhi. Ato usab unta kining matataw ug maninaw ang kagustuhan sa Dios nga atong makatunan niya atong mga problema, that we should be positive in dealing our problems. Dili lang kay puro complain, kung dili gitan-aw nato kung unsay atong makatunan. Nga diha sa atong mga problema, mupadayon ta. Dili na to biyaan ang Dios, kundi mukupot kita, mugunit kita kaniya sama ni Maria. Kay diha sa ato ang kalisod, ang Dios kanunay maglig-on kanato. Dili unta kita mawad-an sa paglaom. Nga diha sa atong mga problema, mugunit kita ug magbaton kita sa kalig-on ug paglaom nga malutas or mapatigbabaw o masulbad nato ang mga problema nga atong gihambin karon. Uban labi na sa membro sa atong pamilya nga nahimong cross nga atong gipas-an sa atong kinabuhi. Aron makalahutay ta, bisan pa man taliwala nining mga paglutos kanato, Pope Benedict XVI, in his general audience on August 12, 2009, may sama unta kita ni Juan nga gidawat niya si Maria sa iyang kinabuhi. That we took Mary into our inner life. We took Mary into our being. We took Mary in the depths of our being. Kay diha, sa pagbugtaw niya ining atong kinabuhi, uban ni Maria, uban sa pagigugma sa Dios, makalahutay ta. Sa atong paglantaw kang Maria, isip maayong ihemplo sa pagkamabinantayon. We learn the importance of being attentive to God's will and faithfully following His instructions. Just as she did, Mary's vigilance can inspire us to stay watchful in our relationship with God. Tanaw na ito atong kaugalingon na sa panahon karon, sa kalisod karon, asa ang atong relasyon? Nalig-on ba? Nga pinagi sa mga pagsuway? Nahimo batang magbalik-on diha kang Maria, diha sa Dios, sa atong pagigugma sa Ginoo? Asa ang atong relasyon? Basin og ang ato orang kabubuton mo'y perming matuman. Constantly unta kita seeking His guidance and being open to His plan for our lives. Unta ang kabubuton sa Dios ang atong gilantaw ug mao'y matuman sa atong kinabuhi, dili ang atong kaugalingong kabubuton. The Second Vatican Council invites us to look to Mary as the perfect model for our existence, invoking her as the mother of Jesus and our mother too. Di ba ang usa ka inahan, ana kanunay, kabisan sa mga problema, ana naghapuhap kanunay nato, naglig-on ka nato, padayon, nagtambag ka nato. Sa pagsunod sa iyang ihemplo, we can strive nga mabagbinantayon kita diha sa atong pagtuo, sa atong pagsunod sa tawag sa Dios, sa matag aspito sa atong kinabuhi. Gitawag ka nga ginikanan, isip politiko, ginikanan sa atong katilingban, isip trabahante, uunsa man ang atong
ang atong responsibilidad ni ining kinabuhi ato unta kining tan-awon nga puno sa pagtuo, pagkamaalagaron ug pagserbisyo nga diha nakapunting sa Dios kay wala gyud tay mabuhat kung ang Dios wala sa atong kinabuhi. Ug andam ta sa pag-abot sa anak sa tao. May our devotion and our adoration to the Blessed Sacrament, our love, our attentiveness to the Eucharist, be a driving force that deepens our understanding of synodality and leads us closer to the abundant life that Christ has promised us. As we journey together, guided by the Holy Spirit, and inspired by Mary's example, may we become true witnesses of the kingdom of God within us. Unta, bisan pa man sa tanang mga pagsuway, makatununta kita sa pag-imti sa atong kagalingon. Nga naman, aron dunay luna ang Dios nga mupuyo sa imong kasing-kasing. Saint Augustine tells us, love and do what you will. Dili ang imong kabubuton ang imong dapat tumanon, kundi sa imong paghigugma. You love, and the love himself is a person. And that is Christ. You are inviting to live into your heart so that si Kristo nga naa sa imong kasing-kasing mo'y magtuba, magtabang kanimo, mag-guide kanimo sa pagbuhat, sa pag-atiman sa mga pagbuhat ug mga maayong butang. Nothing else para sa imong kaigsuonan. Ug unta ang ehemplo ni Maria nga sa iyahang pagpaminaw, sa iyahang pagkahimahigugmaon, unta diri sa tong kasing-kasing ato kining mahinuklugan nga kita nga binuhat sa Dios walay mabuhat kung mabiya kita kaniya. Amen.